aron mahimong successful na negosyante, buhatan ni always blame yourself. Nganong i-blame man ako akong kaugalingon? Naunsa di ay ko? Kabalo ba kahigala sa pagninegosyo, ikaw mismo ang hinungdan kung mulambo o malugi ba ang negosyo. Ayaw i-blame sa imong competitor o sa imong empleyado o sa gobyerno ba. I-blame ni sa imong kaugalingon. Pakita unta nimo na ikaw ang farmer. Ikaw ang nagtanom. Kung unsa imong gitanom, mauna ang imong anihon. Naglisod ba o nilambo ba ang imong negosyo? Una ang resulta, unsa nimo pag-manage ang imong gitanom karon. Sahay ang acceptance ang maghatag nato kagawasan. Sa ayaw hulata na ang ubang tao na ang mag-blame sa imo. Kung palandaan, i-blame na nimo ang imong kaugalingon. Ingna imong kaugalingon, o aning laban, dili ni laban sa uban. O aning negosyo, dili ni ilang negosyo. O aning responsibilidad. Hanglan ma-accept nimo sa imong kaugalingon, ikaw ang cause sa mga panghitabo sa imong negosyo karon. Ang pintor o author sa imong negosyo. Ikaw ang farmer nga nagtanom ani. Uni imong attitude. Ngala ka nga daghang problema sa negosyo nga nasulbad nimo. Tungod ni ani, hinahinay na mulambo ang imong negosyo.